Mga istrukturang mipatong sa mga sidewalk sa Barangay Busay, Dakbayan sa Subo, gipangguba sa DPWH ug sa PRO. Gingong napadadaan na og notice ang mga nanag-iya sa mga sibay sa wala pa ipatuman ang clearing operations. Kabahin gihapon kini sa Damgo sa Mayor nga mamahimong Singapore-like ang Dakbayan sa Sugbo. Aniya ang report. 32 ka milestones ang unang nakatilaw sa clearing operation nga gipatuman sa Cebu City ug sa DPWH. Gipangtangtang ang mga sibay o extension sa ilang matindahan nga mipatong na sa sidewalk. Aron masiguro nga walay motumaw nga kasamok mitambong usab ang kapulisan. Hinoon nagmalinaw ra ang gihimong clearing operation dinway misupak nga mga tagiya sa stall. Gipadadaan na sila og tulo ka mga notice nga ipaguba ang mga sibay apan wa kini nila panumbalinga. Daghan magkayong mga ni-obstruct dire, yun once apel po sa amo ang clearing operation, completed na amo ang mga issuance ani para removal na. Mao nang karon nag-fully kuan na gyud mi. Nag-full force na gyud mi para sa ato ang removal sa obstruction. Kira mas mayo kay malumpyo ang kuan dalan. Okay raw, batay mahimo kay laham na. Kuan. Nakadawat mo kung notice ani? Oh, nakadawat mi. Kini ang clearing operation nga gipasugdahan sa Department of Public Works and Highways o sa Cebu City Local Government Units. Diin ilang gipangguba ang mga structure nga nakasakop sa sidewalk. Kabahin lamang kini sa ilang operasyon diri sa Barangay Busay ug mosunod na ang ubang mga dapit diri sa Dakbayan Sugbo. Inline usab sa tinguha karon sa Cebu City Government nga Singapore-like Cebu City. Aron mahimong Singapore-like Cebu City, gimando sa mayor ang paghawan sa mga nakasamok sa palibot sa Dakbayan. Labaw sa tanan, gipaniguro ang kasiguruhan sa mga tao nga moagi daplin sa karsada. Kung naapoy mga parking dire, ang manglakaw moagi na dire sa karsada kay tungod kay di na magian ng ato ang sidewalk. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.